Dagan ako ni, dagan ako. Dagan ta, di maayo. Open kita dre. Baba. Tara. Gagi na siya. Tara. Pagil. Buggers pa mo ha. Wala, trastukan dyan ko ni. Buggers pa more. Mga buggers! Mga bobo! Hoy! Mabasin dyan! Dre ka pa na Jude. Nanay drop. Yo, Otoy Merto, welcome back by Jude. Drata. Gigi. Knock. Who's there? Knock, let the devil in, alien. Minum. Same spot. I got that Jolin. Minum. Kuya Jason, how to get stars? So... Ano, nasa tama drop nun? Dire. Natay kasabay oh. Kuan, dire ko sa balcony, may balcony. Asa man ta? Ay, mag-uban tayo, di ni madaoy. Fire. Okay ra. Are siya sa kuang kuan. Sa kuang siyang building. Patayan ni mo. Ambak part. Kami. Matay ka, lame, namatay ka. Siya raw sa sabay. Babaw nun. Nun, balkoni nun. Walay Okay. pusil. Okay. Balcony na ako. Bago na naabot. Wadyo ko'y pusil do. Tayo na. Paluoy. Uy. Okay, ningingon ka. Thank you. Paglingin ako ba? Good call out. Ay, nabot nga mongoloid. Uy, hala. Nice. Naging mga cheater ron guys, kay grabe. Bugo na gidaan, samot kabugo. Hindi na sila kabalo manuwa, kaya salig mo sila gimbot, marang mag-amaw. Sige, Jack Oro C, we will try to do to get a chicken. Yes. Naikontra nun. Nasulod. Asa, first floor, second floor? Ground floor. Ground floor? Alright. Labay ko. Gahan-gan ako ha. Jude! Nasa diri, nawala. Nawala nga mo do. Natoy damage, piso. Ikaw mo to. Murag ni Saka. Dili to ako. Nas babaw. Mo flash ko. Nice kawan. Bot man na! Di na, bot na. Nabuta ko! Naunay ko! Brush, push! Wala na ni! Agay! Di ka matay nun. Pag-igo ba? Agay! Lala. Oh, ang buot na. Oh. Wisit. Kita gua lang. Balas ha? Rifle? Nana dia. Wala ka rifle. Ansap ka? Ga SMG og Yo, shotgun. Clyde Navales. No, sana. Oh, Kuna. you rattle me, man. Naikontra. Sa south nga building, do ka buok. Okay. Try. Kana. Igon ako si kadua. Madok na. Wala ko itaro nga scope nun. Time store kay ko. Dua sila. I think. Buha na. Pwede ko mag-cover fire. Push ka. Okay. Na-headshot ako. Push. Lamig inig scope ba? Namatay. Uy. Namatay. Ay. Iko ano na ako. Giyon sa nga na.
Kalain naman dyan. Wala na ko ka-scope. Gitiro na kita ko siya. I'm toyoking for the... Sige, Min. Turaw? Lagi tayo? Muna. Ay, ito mo, ipagmotor. Dili. Attract attention. May nga sa tani ko, dito mo motor. Try, open oh! Asa? Ay, joke. Wisit. Nato dali dapit sa may southwest. Try. Open, makita try. 20. 22. Okay, patay. Shoutout usa. Lagi siya Rosa. Matay siya dahil man. Bisaya number 1. Arts Ramirez. Sweet ko. Ikalilot niya, ignalag kong sina. Say ako ni si Sweet. Kawiti. Dagang cake amo dito eh. Ginanglan ka? Oh my goodness. Nako Oh M14. my god. Jod, nakoy 4 times mo Jod. Di na kailangan rifle mo yun. Nakagan na kayo lo. Kayasan yung butos kong naong bay. Kuan, No, kani, video. pangwada ni Nadre. Nakikibio sa bobo. Nakikipang drop dre oh. Pangwada ni. Hoy! Uy! Agay! Gagi nakasagit. Kuyawan ako eh. My heart Nanago is siya rocking. sa may wall. Wait. Taka niya, doghouse. Yeah. Come on, vamonos. What in na-reload? Ay! Walay damage! Asa dapit. Likod ni warehouse pa tong. Kung asa ko pa tong, likodan eh. Nara dre. Hoy! Yawan ako eh. Uy, gagi. Ayo, Jud, makasayaw ko, Jud. Wisit makasayo. Ken Villa Guza, thank you for the 100 stars. What's up? Pasag mo drive og car mo niya. Mo rush na ba? Nga. Traffic fees. Pero sa iron pod kanang kada first game second na ba? Pero sirag duwa wala man. Dapat active mo sa page, guys. Kung ganahan mo matap fan, guys. Na level 3 helmet reo. Ganahan ka ni. Level 3 helmet. Nara sa ubos, natagag. Beep. Lalo. Asa siya? Asa na? Amo, tulaw ka ba? Wala? Gabag, oy, gabag. So magpatayan na eh? Grenade. Wala ko grenade eh. Visit, hindi mga buggers eh. Try, baboy. Nana sila sa babaw? Wala na sila sa Hindi ko kaya malaw kita nila. Ayaw, pahawa, ipego. Nana, wala na sa babaw. Nagbolo eh. Open kita drita. Nag-red truck sa babaw eh. Jod, I suggest mo, dagan ta sa brown house sa likod. Dagan ako. Dagan ta, di ni maayo. Open kita dre. Babaw! Tara, gagi na siya. Tara. Pagil. Buggers pa mo ha. Wala, trastukan dyan ko ni. Buggers pa more. Mga buggers! Mga bobo! Hoy!
Mabas ka dyan! Napiskot eh. Patsa nun! Lami! Mga bugo! Nagutan niya, triggered kay ka. Gago, RPG siya nyo. Gabag? Okay lamang dapit. Yes ko, Lord. Di ba sa inyo napahambog pero buguwa gini nyo eh. Hala, coming nun. What the heck? Close the doors. Apay RPG, Drew. Wala sila ni Rush. Wala sila ni Rush. Di alatag med B? Med na nun. Saan mo na eh? Unsa man? Unsa man need? Medkit. Oh. Nakasba nga. East. Per. Kita ko to. Sila kontra dito. Wait, dapit. Zone ta, well, gagira sila. Lili. Ini, mga weak man. Pagbag pa mo ha? Ano guys, leksyon as magbag diha. Pagbag pa mo. Oh my god, patay ang bot. Ay, kabugiks. Ay, kakapoy, nasasaka eh. Sige, bug na po ni Joe. Di ba lang bug 3? In shot from northwest 345. Yep. Zone na ta. Hindi ako makita dali kakamang ako. Glitch to idol, delay bug. Pareram na tanang bug o glitch, guys. Turoy. Kani, mabug sa ni? Muro. Gira sila. Napatay tong Quit Fearless, Gira siya. Asa na? Northwest 330. Open field. 30 open field. Try. Kana may bundok. Agay ka. Is 22. Gamay kitog Wala, life, kita niya gamay na kitog grass. life. Gato nasa Wala, bush, kita niya na nasa down. bush. Mukha kita ning quick scope, auto scope. Ilan? Kira. Try, open eye. 22. Agay. Down? Ka-time set na. Atras. Na-down ako. Luwason. Oh my god. Luwason to sa yung kauban, ha? Buba akong armor. Ga times 8 to. I-contrast likod to. Buang mo. Na-contrast southeast. Nice kawan. Tata. Inom soft drinks. 7 left, ha? Wata ka ba asang uban? Dili. Dili ni mo render ang grass, Dre. Nay bato. Nice. Nay patay dire. Di, na. Wait lang. Nay red truck dito sa kon North East 60 ay. Most probably ni tao dra. Biskot dili ma-damage. Tao na. Di ma-damage. Nay tao sa kahoy. Asa nga kahoy? Ito? Sa red truck ka binog na wala day. Try. Yes, bolo. Tata. Okay. Agay, patsa please. Salamat. Atras. Schoolard. Melanie Agosto, what's up? Pila akong settings, guys. Tara, guys, ay. 30 ang 8 times 4 times. 0.2 ang 30 kan. Dua sa ubos. Isa. Naog ko. Lot. Palayo ko. Lot niya, balik sa balay. Na tong zone, ew. Balik ka sa Lagi. balay.
Balik ko sa balay, di sa kumuhil. Mulot ra ko. Fire. 4 left. Ang kontra na to, na dito sa balay eh. Balik ta dire. Guba ni level 3 armor sa ubos. Guba. Dili ta mo ima. Naka-silence ko. Mutiro ko ko. Ayara, kay mo sales ka nya, duol kayo mo, gawas na ng aim sa bobo. Amo ba na din na? Hmm. Pila yung mong kuan kills? 4. Ah, okay. Mga patay ta ning duha. So big ah, ako na sino nung 15 kills na. Jude, may footsteps, Jude! Ha? May footsteps! Oh? Nano? Wala man oy. Nasa ko ah! Ay, Ikaw man na. Dili na lagi, promise, bag guro na. Biskot eh. Kaya one time bro, kag-abat mo ko ni. Mag-abat, sure. Kuyawan ako ba eh. What the heck? Tsaka yung kontra na diri sa southeast. Sabi, biskot. Ah, grabe ka. What the heck? Oy! Ay, Bot? bot! Hinabit o tika na, footsteps. Footsteps. Ay, bot! Sports drink! Kana! Sport. Nan, sa southeast nun! Naman, nasya? Nabi to diri. Lagi to diya. May building. The heck? What the heck? Uy. Mao. Iya. Nilipot na siguro ning buang eh. Na dito sa south ba? Nakakoy kuan. Nakoy cardio, nice. Nilipot na ning ammo. Dol, mag-focus ka, Dol, no, kung mag-SR. Mag-focus na, guys. Dapat, guys, mag-practice game mo, guys. Anaday, magod na. Zone ta. Pindi rin na siya anaran, guys. Anaran. Ako, kay, every game, mag-SR, mag-upirme, mag-sniper, mag-upirme. Sa una, sa Counter-Strike, mag-sniper ko, wala. Tira ko sniper, guys. Higher ground kita ni, dito sa aeroplano eh. Yan natin siya dira ba? Sige, kabantay bitaw ko. Ano siya dira ron? Skot mo sa nitawanan ni. Pagsaka ni. Ha? Sa lubot. Na, burag kitag bukang dito. Ano to ko nakitaan? Asa ka ni siya? Left ko tanaw, right ka, left ko, right ka, left ko. Uy, kuyawan ako. Lolo. Hoy! Kuyawan ako sa stars eh, hours. Kisa mo to. Ah, Rogelio Cisno, thank you for the stars. North A60, tao gila kita ko nakitaan, babae. Kahoy! Kani nga kahoy, kana. Kana. Babae, ilaway, pabuti nagmayo. Wala lagi damage. Bantay dira. Ah, namatay, wala. Turay! Wala sa zone nun, gagilisot. Nasa north 30. Lagi. Ito. Na? Namatay pagipatay na lang Namatay, tato sa mukha eh. Ay, Diyos ko Lord. Woo! Gakamang lang na niya. Dol, gusto kag 500 stars. Depende rin na ninyo guys.
Pinder ka na ninyo guys. If mo support man ako ana guys, salamat. But just watching the stream, liking and sharing the stream, dako na kayo nagtabang na guys.